nga imong gipanalanginan. Salamat sa gininhawag sa kusog. Salamat Lord nga padayon kaming naas kalig-on sa among mga panglawas. Thank you that your blood, Lord Jesus Christ, nagtabon sa kada usa namo. I pray nga ang kada kasing-kasing og hunahuna imo gayud amahan nga himuong tipiganan sa imong mga pulong. Sa mga nagpaingon pa dinhi o Lord, sa mga wala dinhi o Dios, sa mga nakauban namo sa pagsimba through live streaming, thank you nga ikaw o Dios magapaminaw sa ilang mga pag-ampo. Salamat sab naabot sila sa imong mga tandog. Ug ang tanan nga maabot aning mensahe walay makaikyas sa imong pagpanalangin. Lord, ning kahaponon among giablihan among kasing-kasing o among dawaton ang imong mga mensahe. Ug salamat nga mahimo kami o Dios sa pagkinabuhi niini pinaagis tabang sa imong balaang espiritu. Mani among giampo pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. So practicing the word of God in a wrong direction. Munay atong pagtuon karon. Kining pag-apply, pagbuhat sa mga pulong sa Dios sa sayop nga pamaagi, sa sayop nga direksyon sa kinabuhi. Again, applying the word of God or practicing the word of God in a wrong direction. Sigig yun ning kanunay nga mahitabo mga igsoon. Magamit nato ang pulong sa Ginoo diha sa atong pagkinabuhi sa sayop nga paagi sa pagkinabuhi. Muna ang kinahanglan nato ni nga masabtan pag-ayo karon. So, naitulo ka butang nga gitudlo si Lord sa ato kanang pangayo, pangita og panuktok. So kanang mangita ka, unsa may imong gamiton og mangita ka? Mata. Kung wa kay mata dunggan, ug wa kay dunggan kanang imong senses, sense of touch. Ngita kag piso kailag yung kay ni kay kapan nimo uy mao jud ni lingin nga bakal. Onya kung mangayo ka, of course. Tawag jud ka, musultig jud ka. And then kung manuktok ka, ngana no? Ayo. Mao jud na panuktok. Dili panuktok tong hikap-hikapon ra ang pultahan. Mura ra kag ano? So ang uban di manuktok. Ritso ragsod. Okay. So, dinis kalibutan mga igsoon, kanunay gyud nato nga timan-as kinabuhi nga naa gyoy kuwang. Tanawan na si Montapad, di ba nay kuwang? Onya, ug musipya ta ana kini mato mga kakulangon, mahuptan lang nato ni pinaagis pagpangayo, pagpangita o pagpanuktok. Sa inyong balay magluto kag utan, nahutdan kag asin, manuktok yung kaspika silingan. Human mo panuktok, mangayo yung ka. No? Pero sa di pa ka mo ato sa imong silingan, manuktok og mangayo, mangita una ka. Nara ba po yung mangita nga baba mo gamiton? Asa ko to? Tinira mo to? Kisa ko'y nakakuha na. Di katawa si Job. No, nga na mga igsoon. Na sige gyud nang naatay problema, naagyud tay kakulangan. Ako na ako'y kakulangan, kakulangan sa buhok. Sinaw ng buna. So practicing the word of God in a wrong direction. Sayop nga direksyon. Gani mga igsuon sa dili pa nimo i-apply, dapat kahibaw kag unsaon. Sa mag-practice ka og motor, mag-practice kag sakyanan na instruction, kanimoy brake, kanimoy kambyada, ayog baylua. Kay base ng kanimoy gasolina ha, gasolinador, insulator. Unsa tawag na? Gasolinador, gasolina. Tawag na sa. Unya kani maoy brake. Kani may brake. Ayaw gyud nagbaylua kay basig pag brake nimo na diretso na noon. Kung imo siyang bayluon. So naa gyud siya accelerator. Naa gyud siya nang puto na accelerator no. Naa gyud siya proper nga instruction sa di pa nimo buhaton. Na sa nag-edad ka og 12 paingon 20 na ay instruction unsaon nimo pag kinabuhi ang 30 padong 40.
season nimong magminyo na instruction. Sa di pa ka mo trabaho, mo study una ka og 4 years para nga instruksyonan ka diha nga irig panarbaho nimo makamao ka kay naa may instruction diha. Before ta mo sugod sa atong pagpakiglakaw sa Ginoo pagkinabuhi sa unsay mga kasuguan, naay Biblia nga maoy gihatag nga instruction para nato. Og dias Biblia dunay giingon diyang panuktok, pangita og sa itong usa, pangayo. Na ato ng sugdan. Ingon dire sa ato ang scripture nga gibasa, kining Matthew chapter 5, chapter 6, o chapter 7, usan ni siya kawali. Isabtan na to. Si Lord, nisangka siya sa bungtod, unya nagwali siya. Nagsugod siya, sulti diri sa Matthew chapter 5, bulahan-bulahan, hangtod nga niabot siya sa Matthew chapter 7. After chapter 7, ninaog na siya ana. That is why gitawag ning 3 chapters, chapter 5, chapter 6, and chapter 7 sa Matthew og Sermon of the Mount. No? In the Mount. Or, saan na, pagstulti na? Pag panudlo, pagwali ni Ginoong Hesus diha sa bungtod, sa bungtod mga igsoon. Nana sa English nga title sa Bible, o sa nakabutang diha? Sermon of the Mount? The Sermon on the Mount? Okay. And then, nahuman na siya sa chapter 7. Di ba daghan kayo na, bulahan, kamo ang kahayag sa kalibutan, pagtulunan sa mga pag-ampo, pagtulunan sa mga pagpuasa, pagtulunan sa dili paghukom, na diha tanan, Sermon on the Mount na siya. After that, nanaog si Jesus. Then kaning chapter 7, 7 to 11, ang iyang gihisgutan diri, katong tulo ka butang. Nga kumon kayo sa tuwa. Kumon yung kayo. Yung kabalo ka, sa dihang naanan nimo ng spirit of familiarity, dili ka kita sa mga special revelation ni Lord. Now listen, kanang murabag, first time nimo. Ingon si Lord, keep asking and it will be given to you. Unya, kano sa mga kamangayo? Ngaron nga imo nang gihatag. Ang Matthew chapter 6, same ani, sa atong context ng kagisgutan, Sermon on the Mount, ningon dito nga, give us this day our daily bread. Kada adlaw mo ngayo. Kada adlaw mo ngamo. Muna ningon diya, keep asking. Kanunay ni siya nga mangayo. Kanunay ni siyang makigsulti. Kanunay siyang magampo. It will be given to you. Na ihatag niya sa imuha. But kabalo ka kung say problema, ana, moingon dayon tanghala ako, jud siyang padayunog pangayo, kay ihatag na dayon ni Lord. Nya kay siya kasigi man pog padayon og pangayo, lahi man pud iyang gipangayo. Kisa na may tubagon ninyo ni Lord. Nga si Rere, gaampo ni, kini si C, gaampo ni D. Si D, gaampo ni B, unya si B, gaampo ni A. Eh, Lord, ihantag naman din eh. Saan man na nato? Na ang giisgutan diha nga imong pangayoon sa Ginoo, butang nga nauyon sa iyang kabubuton. Pero kay ang problema, wa man gud ta kaila, wa ta kahibaw ba? Wa ta kahibaw unsay atong pangayoon. Keep asking and it will be given to you. Kanunaya daw sa pagpangayo, kanunay daw sa pagampo, kay ihatag lagi na niya sa imuha. Kasagaran nga atong gi-keep asking diha sa Ginoo, gikanunay natong pangayo sa Ginoo para ras atong kaugalingon. Mga sayop nga motibo. No? Unya, ang problema pa dyan nato, wala ta nakahibawag unsay priority. Last Sunday, gi-preach nako, giwali nako nga, mas priority siguro ang lawas kaysa sa isuot. Sakto? Mas priority ang sa sulod kaysa sa gawas. Nga naman, branded, mahalon natong suot, pero ang atong gisuotan, masakiton. Diba? Kandaan lang maligo, arong di baho. Sakto? Pero sa sulod, way ligo-ligo.
na inom pagyud og daghan kayong mga basura. Soft drinks, juice, hala bisag unsa na lang isud. Nya walay tubig nga pang-washing sa sulod. Nadaot og ayo. So, daghan kay tagipangayo pero mali ang ato ang motibo. Data. Then keep searching, padayon, mangita aron ka and you will find. Mangita daw ka aron ka makakaplag. Ang pangutana unsa may imong gipangita? Ang giingon ba ni Lord sa Bible nga kini may pangita mao ba imong gipangita? Sometimes mo claim ra ba jud ni Lord, gabi na ko pangita Ginoo. Nay nangita og trabaho Lord, kapila naman ko og takpaw-takpaw og mga pangaplayay og trabaho wa man gyapon ko nadawat. No? So, may dakong posibilidad nga ang giingon ni Lord nga maoy unahag pangita, wala nato na pangita. Because mo man nag-ingon diha nga sa tong domino push. Sa nang ideya ana? Push domino. Tulod nimo sa usa tumba na. Now, ikatulod diingon siya dito nga keep knocking or knock the door and it will be open to you. So manuktok yun ka, aron makahibaw kag maablihan ka. Kabalo ko? Kabalo tang tanan? Nga we keep on knocking the door, nga walay mo abli. Usahay na yung mga pultahan, nga sige na itong ginatuktok. Pero wa ta kabalog ablihan bata ni Ana or di. Nga nung dili manato tuktokon ang pultahan nga sure nga mo abli. So daghan kayo tag mga mali ani. So seek and you will find, ask and you will receive, and knock and the door shall be open for you. Tama? Now, kining tulo. Now, listen. Humanan ako ning illustrate, pero tanawa pag ayo kay na kay makatunan ani. Dunay dako kayo nga mansion. Sa sud sa mao nga ang mao nga yuta nga gibarugan sa mansion gikuraw siya dako kayo nga kuraw. Habog. Unya sa sud sa maong mansyon dunay 5 kasakyanan. No, dito sa grahe butang. Unya og musud na ka sa maong balay, kinadak-ang balay, mga mahalon kayo mga gamit. Kasagaran mga bulawan og mga mga unsay tawag ana, mga diamond. And then dunay tag-iya nga niingon sa maong mga tawo nga sige, og unsay inyuhang gusto hala pangayua kay akong ihatag. Gusto mo ni sakyanan? Gusto mo ning lamisa nga gold? Or inyo na ning balay? Or imo na ning gate? Nalapas ana. So ang uban gailog dayon. Palista din sila, ako anang auto, ako ani. And then doon ay taong nakakita sa susi ng bitay ba? Ingon siya pagsulti nga, Sir, ako ana ng susi nga nang bitay sa nagbitay sa imong ani. Daghan kayo nga susi. Sa ingon siya, very good. Sakto yun ning imong napilian. Bali na rin dong kay init kay kada dong. Mayayay ka. Na? Sakto ang imong napilian. Nga naman, kadtong susi, naa dito ang susi sa sakyanan, naa ang susi sa gate, na ang susi sa main door sa mansyon, na ang susi sa mga kwarto. It means kay ang susi may ang napilian, kadto tanan iyaha. Balik-balik na, ulit-ulit na lang. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mao man ay susi. Sa tanan nimong gikinahanglan, ang susi, Matthew 6:33, unahang gingarian sa Dios, ang iyang pagkamatarong. Kisa ganito ng kingdom, si Jesus Christ and His righteousness. And all these things shall be added. Katong all these things shall be added, mga butang ang iya sa Dios, dili ato iya sa Dios. So kay iya man na sa Dios, munang niingon ang Bible, the true blessings adds no trouble. Walay kay problemahon kung kana tinuod nga blessing. Na? So, ato ning binagsaon tungod kay og dili nato ni masabtan pag ayo mga igsuon, diha na mahitabo ning gitawag diha og practicing the word of God in a wrong direction. Kay abi ingon mo ng Bible panuktok, manuktok, lahi ang pultahan imong gidaganan.
Ingon ang Bible, pangita. Sa may yung pangita, barkada, lingaw-lingaw, lipay-lipay. Ingon ang Bible, panuktok. Asa man ka nanuktok? So, mo nang dapat nato ni nga masabtan pag-ayo. So, ingon diha sa verse 7. Pangayo kamo, pangayo kamo, o kamo hatagan. Pangita kamo, o kamo makakaplag, panuktok kamo, o kamo pag-aablihan. So, walay sugo si Lord nga, walay nag-atang nga blessing. Kung mangayo, kahatagan ka. Gisugo makapangayo, napangayo. Gisugo makapanuktok, sigurado nang ablihan ka. Di ka makaingon, Lord, ingon ka panuktok, huwag malagay mo abri. Walay hinungdan imong sugo. O rin kang pangita, Lord, grabe na akong pinangita, huwag mong ko'y nakaplagan. No? Wala ta kabalog unsay unahon nato sa pagpangita. Verse 8. Kaya ang mangayo hatagan, mangita, makakaplag, o ang manuktok, ablihan. Sigurado na. And then sa verse 9, ang awhag yun ni Lord is, wala siya na yung naghisgot og gani kay human naman ang Matthew chapter 6, chapter 7 naman ta. So si Lord wala siya nagsultig unsay mga butang imo mga ginapangandoy diha. Ang gihisgutan ni Lord, ang priority gihisgutan din ni Lord, kanang manuktok ka asa man. Sa John chapter 10, ingon si Lord pagsulti, ako ang pultahan sa mga karnero. Kay ningo masya panuktok kamo og kamo pag-aabrihan. So ato nang sugdan sa paghimay-himay, ato na ta sa John chapter 10. Ang John chapter 10 verse 7. Ingon diha, busa si Jesus. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultian ko kamo ako ang pultahan sa mga karnero. So pag ingon niya sa Matthew chapter 7, panuktok ka mo, it means ato ta mo duol ni Jesus. Ato ta mo duol sa pultahan, ato ta manuktok sa maong pultahan. Kaya ningo masya, ako ang pultahan sa mga karnero. And sad to say, lagi na, magsigitag panuktok o mga pultahan nga siguradong di mangabli. Or ablihan manggihapon man o galing ka sa unahan madisgrasya ka. Sa unahan, mabugatan ka. Sa unahan, mag-struggle ka. No? So, si Lord ingon siya, ako ang pultahan sa mga karnero. Unya, ningon siya diri sa Matthew nga, panuktok kamo o kamo ablihan. It means dangop sa Ginoo. Nya, manuktok ka. Sa may imong problema, si Lord Jesus na. Then, pangita kamo o kamo makakaplag. Isaiah chapter 55. Verse 6. Isaiah chapter 55, verse 6. Niyon sa mandiha, ang Isaiah chapter 55, verse 6. Amen. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pagpangitaa or sangpita siya, samtang siya duol pa. Ingon diri, seek the Lord while He may be found. Pangitaan siya samtang makaplagan pa. Usay kita pa'y magpatago-tago sa Ginoo. No. For so many times, ginahimo nato ng mga igsuon nga kita may magtago-tago sa Ginoo. And si Lord, ingon siya, pangitaan siya. No? Mutong ingon, seek you first. So may pangitaon. Mangita tag kwarta, mangita taog uyab, mangita taog mga lamion, mangita tag mga US, di ka ng China, kay Pastor, gusto ko na ko akong uyab kanang US. Kabalo na kagunsa na. No? Ngita. Pero si Lord, ingon siya, ako may unaha. And kining mga, ningon ba to, sa kanang idea ng iyong Pasko-Pasko, mga igsoon nga, na ako no'y 3 kings. Sa pagkatinood, lanula, ningon ang Bible nga 3 kings. Ang gasa mo igisgutan nga tulo kabuok. Mera, bulawan, o insinso. Katong tulo. Gawa to na yung tulo kahari nga bisan. Ningingon lang sa Bible nga kato sila mga wise man. Nya mga dagkong dato to sila.
Mga dagko kayo silang dato. Mga merchandiser patingalito sila. Na usa ka adlaw nga ilang gastoon sa walay hinungdan, malugi sila ato. Pero na-realize nila nga, nakita na nila ang tanan, pero naay usa nga gipangita sa tibuok kalibutan. Ang tibuok kalibutan nangita og kabayaran, kapasailuan sa sala og kaluwasan sa kalag nga di maambak sa impierno og kana maoy kinalisudan kayong pangitaon nga bisag naangko na nila ang pinakagrabe na kayong mga bahandi. Naagyapoy kulang nila. That is why pagkahibaw nila nga ang bituon misubang pagpaila nga natawo na ang mangluluwas, ang provider sa tanan, ang nagbuhat sa tanan, nagpakatao na, ilang gipangita. Si Sakyo, hindi, sa una niyang pagkinabuhi, ang kanunay lang niyang gipangita, bahandi, kwarta, pang mga bahandi. But sa diyang naangko na niya tanan, na ay something na kulang yun sa ila, na ay hawang nga wala sa iyang kasing-kasing. Nga dili mapalit og kwarta og kana siya mao si Jesus. That is why pagkadungog niya nga si Jesus mo ato dito, kinahanglan gyud nga iyang mahimamat si Jesus. Og naay babag nga dili niya makita ang Ginoo, mo nang naghimo siya paaging mikatkat sa sikamoro, naguna siya. Naguna siya sa panon, misaka na daan siya sa sikamoro, sa dili pa moabot si Jesus og maagi natong tungora. Ang mga tao karon sige pangitag asag kaunon. Mga tao karon asa nangita na mga bill nga ibutang sa bulsa, ibutang sa pitaka. Sige nagpangita og kwarta. Nalimtan ang kasuguan sa Dios nga unahon pagpangita si Lord. Daghang kayo gipangita. And then gilbaktas nila mga igsoon, lakaw gyud sila. Sunod sa bituon nga musiga sa kagabion. Hangtod nga nakaplagan gyud nila si Jesus nga natawo. Ato tas pangayo. Mubo lang kayo ning akong wali ron. Hapuna. Arita diri sa pagpangayo nga gisulti mga igsoon, katunay yung pangayo og kamo paghahatagan. Kabalo ka, kaganina gi-illustrate nako to nga dako kay mansion, gold, daghan kay mga butang. And ang pangayo og kamuhatagan. Ang Matthew 6:33 naghisgot siya atong susi. Nakatong susi og mo iyang maangkon niya ang tanan. It's the same thing na mo sa idea nato nga moingon nga si Jesus Christ pag naangkon nato walay nagkulang diri nato. Ang wali ganinang buntag Matthew chapter 23, ako ang mayong magbalantay walay magkulang kanimo. Ingon si Lord. Siya ang mayong magbalantay o walay makulang. Na, sigig pangita nimo ang tanang mga butang. Sigihon nimo gukod, sigihon nimo pangita. Pero si Lord wala na nauna. Ing-ani na ang mahitabo. Kanunay tang naay kulang. Ato na nang panglantas tong kagalingon nga murag naan ako, praise God, na bless na jud ko ani. Pero look at. Makita nimo yung kaugalingon nga grabing dako adi ang pagkakulang. Now, the Lord is my shepherd and there is nothing I lack. Ang Ginoo mo akong magbalantay o wala daw makulang nako. Ingon si kini nga salmista nga si David. So, 1 Kings chapter 3. 1 Kings chapter 3, 1 to 15. Ingon ang Biblia, pangayo kamo paghahatagan. Og mo ni insakto kaayong gipangayo ni Solomon. 1 Kings chapter 3 verses 1 to 15. Nanata? Okay, ang Bible nagingon. Pinaagis kaminyoon ni Solomon ngadto sa anak sa hari sa Ehipto. Nakig-abin siya sa maong nasod. Gidala ni Hari Solomon ngadto sa Jerusalem ang iyang asawa. Hangtod nga natapos niya pagtukod ang iyang palasyo, ingon man ang templos Ginoo ug ang kuta naglibot sa Jerusalem. Verse 2. Ang mga tawo nagpadayon sa paghalad diha sa halaran nga didto pa sa mga bungtod tungod kay wala pa may templo nga gitukod alang sa Ginoo.
So, and sa verse 3 niingon, nahigugma sa Ginoo si Solomon ug nagtuman siya sa mga lagda sa iyang amahan nga si David. Apan nagsunog siya mga halad nga mga mananap ug mga insinso didto sa nagkalain-laing halaran. Verse 4. Usa ka adlaw niana miadto sa Gibeon ang hari aron paghalad kay didto man ang labing bantugan nga halaran. Nabatasan ni Solomon ang paghalad o ginatos ka mga halad dito. Sa verse 5, usa ka gabi ni ana, samtang dito siya sa Gibeon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo ug mingon kaniya, pangayo kanako bisag unsa. Unsay gisulti ni Lord ngadto kang Solomon? Pangayo bisag unsa. Muna gisulti ni Lord ngadto ka Solomon, pangayo bisag kung ikaw ni ron. Ingon ka sa Ginoo. Anak, pangayo nako bisag unsa. Siguro ang imong pangayoon karon kanang pinakaganahan sa imong kasing-kasing. Siguro da, sigurado jud na. Baka balo ba mo si Solomon, mga igsoon, wala siya nangayo kung unsay pinakaganahan niya. But ang iyang gipangayo mao ang pinakagikinahanglan. Una nga, mugamit tayong tag-versikulo, pangayo kamo paghahatagan mo na, Lord, nga ako gud siyang gipangayo nimo. Mali. Dili mao nga pagka-aplikar. Because ang gusto ni Lord, dili siya mangayo ug unsa ray ikaayo nimo Solomon. Dili ka mangayo Solomon ug unsay gusto nimo Solomon. But ang imong pangayoon Solomon kanang gikinahanglan gayud. Kung mayon kay gikinahanglan gayud, pinaka first priority nga imong gikinahanglan. Nga kung maangkon nimo naa na magsunod-sunod na ang tanan. Mahibalik ng puntahanes Matthew 6:33. Nga si Lord ragyod ang unahon. Na? Kita na to? So muna sugo ni Lord ngadto kang Solomon. Pangayo bisag unsa. So, nya ihatag ko kini kanimo. Muna isaad sa Ginoo. Ngadto kang Solomon. Sa verse 6. Miingon si Solomon, gipakita mo ang imong sulugoon nga si David, nga akong amahan, ang gugma mong walay paglubad. Kay nagmasinugtanon man siya kanimo. Busa, wala ka muhunong sa paghigugma kaniya, o gihatagan mo siyag anak aron mulingkod sa iyang trono niining adlaw. Ug karon o Ginoo nga akong Dios. Gihimo mong hari ang imong alagad, ili sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batanon pa ako kaayo ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Mo niya reklamo, Lord. Gihimo nimo Ginoo nga bantugan ang akong papa nga si David. Nakaron ako'y imong gipuli nga mahimong hari. Pero ang problema, Lord, batanon pa ko. Sa batanan, batanon pa ko. Kusga, batanon pa ko. Ingon sa Lord, ang problema, Lord, batanon pa ko og walay kasinatian. Wa ko kay balo, unsaon ako pagdumala ning libuan ka mga tao, unsaon ako pagdumala ang mga buhis, unsaon ako pagdumala ang mga sundalo, unsaon ako pagdumala ang gilapdon sa nasod gidaghanos mga tao, Lord. Muni problema kay batanon pa ko. So ang punto ni Solomon, ang first priority niya ani is makadawat siya kaalam ni Lord. So mga batanon, ang ato karon nga priority pagkabot sa kaalam nga langit nun. Na may balaan nimo na kung imo ba nang gihimong priority. Kay nigbangon nimo sa pagkabuntag, bira ka sa imong Bible, dili sa imong cellphone. Kung kaning tao nangandoy og kaalam sa Ginoo, kanunay gyud ni siyang best friend niya ang Bible. Dili na siya maburingan kung wala siya kasulti, kay ang Bible kanunay makigsulti niya. Ang Ginoo makigsulti niya, pinaagi siyang mga pulong.
While mubasa siya sa Bible, magkaton siya og na siya mga kaalam nga maangkon gikan sa Ginoo, makahibalo siya unsay mga butang nga umaabot, unsaon pag-aplikar ang pulong sa Dios, unsaon niya paglikay sa mga butang nga wala kimuti sa Dios, naa niya ang kaalam. Pero kasagaran sa mga batanon, pag moingon na si Solomon batanon pa siya ani. Pero ang iyang gipangayo, usa ka pag-ampo, pagpangaliyo po sa tawo nga matured spiritually. Kaya kitang batanon, dayon sa mga pangayon, gusto kong lami king sakyanan, nindot king balay, nga na dito tingali no. Gusto kong daghan kay kong kwarta niya, maminyuan ako tong artista. Ingana, tingali ning batanon. Hello? Pero tanawa si Solomon, makita na to, matured. Ang maturity, kay ang priority, maoy unahon niya. Munang dili lang dahil na yung panoktok, bastok-tok-tok to walang kada, pangita, mangita, kung saan kayo magipangita, makakaibaw, or mangayo, gawa kakabalo sa imong pangayoon. Si Solomon, ang iyang gipangayo ang susi. Ang susi. And you know what, ang nindot gani natong ugma, ingon ang edukasyon nga, ang kaalam, maong ang susi sa maayo natong ugma. Hello? So, ingon siya sa verse 8. So, og ang imong alagad, ania taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa ka dakong katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa, tanawa verse 9. O sige, pangayon yes, verse 9. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya sa pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong kay kinsa may makamando ni ining imong katawhan nga hilabihang daghana. Tagaan kag kwarta ni Lord, wa po kay kaalam mo sa ano magpagamit. Bukas makalawa, tapos wala na. Siguro pag tagaan karon og kwarta ni Lord, tuwa na ka sa Shopee, Lazada, tuwa na ka sa 30% discount, na nakaroon sa mga mall, gasuroy-suroy. Ini kagabi ito ka dito tanang mga suruyan, mga adto mall. Hello? Nya tanang mga pagkaunaan, mag-adto ka dito, mag-live ka, mag-mukbang ka dito. Mao ni ang shrimp sa Philippines. Nagkadag ko sa buhok. Sultian ka na ko bisag unsa. You know what? Si Haring Solomon, gihimo siya nga hari sa Dios. Daw ang tanang kinabuhi hilabihan kadaghan. But I tell you, bisag unsa kadaghan ang imong maangkon, unsa kadaghan ang imong kwarta, unsa kadaghan imong barkada, unsa kadaghan ang mga butang nga makapalipay nimo. Kung wala kay kaalam unsaon nimo na makita nimo gihapon imong kaugalingos umaabot nga makaluluoy. That is why sa mga batanon, sige na ko, tamo, sukad pa kani ato, ga-encourage jud ko. Eskwela o ang pagpangalagad sa Ginoo mao'y focus. Ang uyab-uyab, humani mong eskwela na nakitrabaho, bahala ka sa buhay mo. Eskwela sa. Pasagdain na silang naka-fall in line. Nga? Ayaw ka kagdali. Sige, kagdali-dali. Na? Sige, magdali-dali. So si Solomon, mga igsuon, napili gyud niya ang kaalam. Daghan kay kagkwarta, wa po kay kaalam sa nimo paggamit. Daghan kay kagbarkada. Magsakit ka, walay usan nila. Muhungit ni mog lugaw. Hello? Atara, suroy ta dito, magbike-bike ta. Nadaot imong ligid. May barkada magtampo-tampo ta, atong palitan og ligid si Jesper. Di ba dahil ato gyapos ginikanan mangayo? Kaya minsan mag-isip din tayo. No? Na ay wisdom. Gusto ni Lord ning wisdom. And then, tanawa ang verse 10, ingon diha, nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Solomon. Paminaw ha?
Kana bang imong gipangayo makapahimuot sa Dios or ikaw rin namuot? Nalipay ba ang Ginoo sa imong gipangayo or ikaw rin nalipay? Sa imong mga pangandoy, sa imong gipangita, munas ginawag gini mong panuktok, ablihi lagi. Kana nanguyab kaniya og 5 years, di gyud siya mga bliss yang kasing-kasing nimo. Wala. Sige na kag panuktok. Sige na, please. Sige kag pangayo og gugma. Diyos. Gugmaan na lagi ko Diyos, oy. Sa verse 11, tanawa ning gi-commend siya sa Ginoo. Lipay kay ang Ginoo. Tanawa verse 11. O giingnan siya sa Dios tungod kay kini man ang imong gipangayo og dili ang taas nga kinabuhi, dili ang bahandi o kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. But listen, ingat pagyod. Hatagan ko ikaw og kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto. O sa umaabot nga panahon, ihatag ko sab kanimo ang wala mo pangayo. Tanawa ba? Kana bang imong priority, ana bang imong mapangayo sa Ginoo maoy pinaka priority? Bisag wa nimo pangayo ang uban, ihatag na sa Ginoo nimo. Kaya ako nga minyo nako na ako'y anak. But nagmahay ko. Nagmahay ko nga sa akong pagkabatanon, wala kayo nako masagad 100% nga pagpangalagad sa Dios. Sayang. Kadto unta nga time season nako to nga mangayo kalam, manuktok, mangita ug mangayo. Pero wala nako to nabuhat. Ingon ang verse 13, ihatag usab kanimo ang wala mo pangayuan nga mao ang bahandi dungog sa tibuok mong kinabuhi aron walay laing hari nga ikatandi diha kanimo ug kun sundon nimo ang akong kabubuton ug tumanon ng akong kasuguan sama sa gimo sa imong amahan nga si David. Lugwayan ko ang imong kinabuhi. Grabe si Solomon. Now listen. Now, human na dawat ni Solomon ang kaalam ngayang gipangayo sa Dios. Tungod ni ining maong kaalam, bisan ang Queen of Sheba, karaban, may karaban, mga camel nga loaded og mga gold, mga karwahe nga gikargahan og mga gold, mga panakot, mga pahumot. Dadon sa Queen of Sheba, ngadto sa Jerusalem, ngadto sa Israel, unya makikita siya ni Solomon. Maminaw siya ni Solomon ug ang mga bulawan nga iyang dala, iyang ihatag ni Solomon. So pilion pa niyang makaangkon sa naangkon ni Solomon nga kaalam kaysa sa mga bulawan nga iyang nahuptan. Di ba? Muna nang ingon niya, all these things shall be added. Kung nauna ra nimo pagpangita ang kingdom and His righteousness, ang wisdom ni Lord, si Jesus Christ, all these things shall be added. Tagaan siyang taas nga kinabuhi, tagaan siyang bahandi, himuon siyang ilado sa tibuok kalibutan. Hangtod karon ilado kayo si Solomon. Tungod sa iyahang gipangayo sa Ginoo. Munang pag-ingon gani sa Bible, pangayo o kamo paghatagan, ayaw kag pulo pangayo rag bisag unsa ra dia. Kana lang gid ako aloy, okay na kayo na alay. Pangayo agyo tong butang nga makapahimuot sa Ginoo. Kamo na amoy mga kaugalingon, mga pangandoy, mga batan-on, pero sulayin nga pangandoy. Sulayag pangandoy dinagkong mga butang para sa Ginoo, dili para nimo. I tell you, dako kayo kong pangandoy. Imagine, wa ta nag-expect ana. New families, they're coming from Mangga, Danapud. And sila dito sa San Roque, mingon na silang mupalit na silang sakyanan kay sila po, padong na din. Na? Nyasa man na sila ron. Kaganina lang buntag, perting huuta kaayo, apil sa gawas. Unya, musabay patingali ta, morning service, murag, lisod kayo, no? So nagpray ta nga, Lord, naa may daghang ani, himuapod nga ang amo ang barn, tigumanan ang payag, nga hipusanan sa mga ani, Lord.
dako-dako isab ni Lord. Munang sige tag kuan diha nga padayunon nato ng atong mga extension diha. Simintuo na po nato na diha sa gilid ang mga budget ana naapas kamot sa Ginoo. Hapit na ang atong Thanksgiving. Bisan ka ni, need ta og wisdom. Sa imong pag-eskwela, Lord, daghanan man ning akong module, need gyud ko kaalam na ni. Lord, daghanan man ni nanguyab na ako, Lord, need gyud ko kaalam. Bagaag na hong. Feeling kayo. Wala, no? Lord, yan na. Si Solomon, wala gyud siya nasipyat sa iyang pagpangayo. Mananingon diha nga pangayo, kamo paghahatagan, pero ang problema, kini nga itong mga gipang pangayo, di mao. Mangluod pa jud di ihatag. Lord, gisuwat gyud siya nako sa notebook, Lord. Prayer request number 1 pag gyud siya, Lord, oy. Naabot na itong akong prayer request, Lord, nga bagong sapatos. Naabot na itong akong prayer request, O Lord, nga mauni. Pero siya, Lord, ambot lang. Wa na mao. And ang tanan nga mga silinganan nga mga nasod ni Solomon, wala na nakigubat niya. Ang uban kanila nakihigala noon ni Solomon. Ang uban kanila, miingon pa yun, Solomon, minyuin ning akong anak, ang mga hari na nagsugo. Nga lakaw minyuin si Solomon. Arong mawisik-wisik kanta sa iyang pagkadato, sa iyang pagkainila, sa iyang pagkabantugan. Grabe kayo. Unsa ragi pangayo ni Solomon? Kaalam. And that is why, dili ka basta-basta mayurag, mangayo rakag bisag unsa, pangayo akong unsa gyud ang pinaka-priority kanang parihan ni Solomon nga ang iyang gipangayo nakapalipay sa Dios. Yan sa Bible, og nahimot ang Dios sa gipangayo ni Solomon, busa ihatag sa Dios ngadto kaniya ang wala niya pangayoa. Musunod ay na mga igsoon. Manadakpon nimo ang mungaan sa manok. Unya mulakaw ka mga piso manunod. Na? Muna dili basta-basta nga mayon ratag ka ng mangayo o bisan unsa. Wa ta kasabot sa unsay atong gipangayo. Katong sa pagpangita. Mo man ang giingon diha nga practicing the word of God in the wrong direction kay pangita kamo og kamo makakaplag. Nakining niya mga tao nangita sila kang Hesus. Dili tungod kay mualagad sila mahimong sumusunod ni Hesus. Nangita sila aron makakaon. Sa Matthew chapter 6, naghimo si Lord og milagro sa pagpakaon sa 5,000 ka mga tawo. And after that nitabok siya sa pikas lanaw. Og sa iyang pagtabok dito, gisunod siya gipangita sa mga tawo. Kasi nabot Saan dira katulugon na kayo? Sa verse 26 and 27 in John chapter 6, sa ilang pagpangita ni Jesus, ningon din sila, Lord, niya malagi day ka dire. Kanusa raman ka naabot ani. But si Lord wala nitubag sa ilang pangutana. Wala ningon gahapon day. Ganiha pa. Wala ang tubag sa Ginoo nas verse 26 aning John chapter 6. Tanawa. Si Jesus mitubag sultian ko kamo nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong gihimo kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nabusog. Nangita sa Ginoo parang makakaon. Dili aron sa pagsimba, dili aron sa pagsunod, dili aron sa pag-alagad. Nangita sila sa Ginoo. Di na ta manarbaho ani bay. Di na ta maglungag. Di na ta mangita pag magproblema ka sa tagkanon. Kuyog-kuyog ra ta niya, makakaon lagi ta. Mo ni ilang purpose nganong nangita sila sa Ginoo. Gi-practice nila ang sugo nga pangita o kamo makakaplang. Pero sayo ang ilahang pag-aplikar, ang ilahang direksyon. Nga naman, ilang motibo, di mao.
And that is why mo alagan, mo simba, mo pasidungog, budayeg, mamuhat as Ginoo. Dili tungod kay naatay benepisyo nga madawat or wala. But dili ato nang buhaton tungod kay siya may nagbuhat nato. Imagine na nangita ni sila sa Ginoo. Ba't kabalo ka ang ila daing pagpangita? Aron makakaon sila. Di na sila mag problema. Ano ta kay makakaon ta? Pero wa sila nakasabot. Wala nila pangita ang Ginoo kay nakasabot silang mao ni ang atong kaluwasan, mao ni ang Mesiyas. And ato tas pagpangayo. Ito kinaiya nga kanang usada mangayo nga wala ta nakasabot. Si Lord. Uy, pandemya maron, mangayo tag mga hinabang. Mangayo tas gobyerno, mangayo tas mga kaparyentihan nato, mga relatives nato tas abroad kay lisod ron. Mangayo ta. But ingon ang John chapter 14 verse 13. John 14 verse 13 abot sa 14. John chapter 14 verses 13 to 14. Og buhaton ko bisag unsay inyong pangayuon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Verse 14, kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Kabantay ka nang moampo tamo yung rentang. Madawat na mo ning tubag sa among mga pag-ampo sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen. Asa man na gitudlo? John 14 verse 13 to 14. Nga mangayo ta pinaagi sa ngalan ni Hesus. Nya madawat daw nato ko sa itong pangayuon pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. But kay balo kag sa iyang gisultian ani, iyang mga tinun-an nga gisugo niyang mga lagad sa isig katawo. Igisugo niyang mamuhat sa iyang ministry. Og niingon siyang pangayo kamo og inyong madawat pinaagi sa ngalan. Wala nag-ingon si Lord nga pangayo mo bisag unsa para sa inyong kaugalingon. But ang gisugo ni Lord nga pangayo mo ani tungod kay mga lagad sila. Sa panahon nga manangyaw sila, lutuson sila. Si Lord, pangayo ka mo, pinangay sa kong alam. Sa may pangayon, kaalam. Ihatag ni Lord. Sadyang mo ato sila dito na ay mga balatian, na ay mga gipang demonyuhan. Ingon si Lord, pangayo ka mo, ug unsay inyong gikinahanglan. Kay sa akong ngalan, madawat ninyo kini. So unsa may ilang gikinahanglan, makadeliver sila, makapainggawas og mga demonyo, ug makaayo silang mga masakiton. Kini mga butanga, madawat nila. Sa panahon nga pangdakpon sila o prisuon sila kay sa ilang pagpangalagad sa Dios, sa ilang pagpagamit sa Ginoo, sa ilang pagpanangyaw, sa ilang pagpamuhat sa kabubuton sa Dios, panglutuson sila, dakpon sila, kastigoon, mga priso sila, o sa ilang pangayoon, Lord, hatagi mi kagawasan, madawat ninyo ni pinaagi sa kong ngalan. Kay nagpagamit mo sa Dios. Nakita, bisag unsa ra itong pangayoon. Lord, kasagaran gyud natong priority nga pangayoon mga igsuon para ra Dios sa atong kaugalingon. Pag moingon na gani, okay, maghimo tag mga prayer request. Kasagaran nga naa nasulat nimo sa imong prayer request, daghan kayo para ra gyud nimo o para sa imong family. No? Dili na nimo ma-appeal tong sa prayer request nga Lord, kato akong kauban sa church, makabayad na siya sa utang Ginoo. Na Lord, ang kauban ako sa church, nga naaning balatian, maayo na siya Ginoo. Na Lord, akong classmate, Lord, nga lisod siya karon, di siya ka-eskwela, kay mauni mauna. Lord, have your way, maka-eskwela siya. Number 4, Lord, si pastor, Lord, maniwang na unta. Nga na. Pero, kasagaran sa atong ginapangayo sa Ginoo para ragyod sa atong kaugalingon. That is why si Solomon nakaikyas, naka-avoid gyud siya. Kay ang iyag yung ipangayo, dili ra para niya, kung dili para sa tanan. Ingon gyud sa Lord, unsaon na ako pagdumala ni sila? Same sa ako Need ko unsaon, na Lord, tagai ko wisdom, unsaon ni. Especially karong adlaw, guba-guba ang atong mga sakyanan. Ang atong sakyanan nga na diha, pwede pog pahulay ra sa na diha. Relax ka diha, car. Na? Yan need ta nag wisdom, Lord, unsaon man ni?
unsaon? Sa paggamit sa mga salapianong bahin, sa mga halad, unsaon pagdumala, unsaon ni tagay kog wisdom. Kadi man pwede hala, kanitanan gastuon ana, kalit nga na gastuon. Wala. Need gyud ta og wisdom. Bisag unsa. Mga tubang ka og tawo, need ka og kaalam kay kanang kanuay og tawo may kaalam patangkar nag-abris ba. Patangkar nag-abris ba basta wala dihay kaalam. Sige so Lord pangayo bisag unsa og madawat ninyo kini pinaagi sa kungalan. Kaysa iyang isultian ani mga alagad niya, mga disipulo nga iyang pagagamiton. Nasabtan na to. That is why dili lang tayo og basta-basta rag mangayo lang og bisag unsa mga igsuon kundi ato yung siguroon nga mga butang nga atong pagahimuon, atong pangayoon nakapahimaya sa Dios. Nabaliko na to. Unsa to? Panuktok kamo pag-aablihan. Asam ka manuktok? John chapter 10 verse 5 ingon si Lord, ako ang pultahan. Pangita kamo makakaplag. O sa may pangitaon, katong all these things shall be added. Dili. Pangitaa ang gingharian sa Dios og ang pagkamatarong. Inig makaplagan na ninyo, all these things shall be added. Pangitaa ang kaalam sa Ginoo, all these things shall be added. Gina-provide ra niya. And panuktok kamo pag-ablihan humanataan na. Sa itong usa? Pangayo. Huwag kamo paghahatagan. Hinaot mga igsuon, bisan sa mubo na to nga pagtuon karong hapuna, kita mga batanon, maghimo ta nga magkat-on gyud ani. Tungod kay, sa makadaghang panahon, wala nato na aplikar ang mga pulong sa Dios sa matarong nga paagi. Unsa to? Tungod sa kakulang sa pagsabot. Ni abot na dayon ng kahadlok kabalaka ngano man naay mga saad ang Dios nga mao ni mauna. Naapod siya mga instruction pangayo, panuktok ug pangita. Pero kay always man nato nga na misinterpret, misunderstood. That is why nasayo pod ang atong pagkinabuhi. Now, gahisgot ta kabahin og priority nga ngayan nimong pagahimuon. Kamo mga batanon, this time himo ang priority si Lord. Nawa na mga music sa inyong mga cellphone. Sama na para sa Ginoo or mga worldly kaayo na. Mga suko ra ba magbadlongon? Saksak ng headset sa imuhang dunggan. Pakusgig ayo. Walay mo hilabot nimo. No? Usahay kay wala na tay paki sa uban. Love your neighbor. Wala. Bahala mo diha, wala, kusgag ayo. Wala na ipaki sa ubang tao ba? Nga na. Wala na ta kahibaw kung sa itong priority. Wala na ta kabalog kung sa pinakaangayan natong huptan, pinakaangayang unahon, pinakaangayang duulon. Usually, pag naay mga balatian, dangop dayos mga doktor, politiko, ang karon mahadlok na mga tao hospital. Kay sakit ra imong dunggan, COVID ang imong sakit. Tagak imong buhok, COVID ang imong sakit. Sakit imong ipon, COVID imong sakit. Dukdukag martilyo imong kamot, COVID gihapon imong sakit. COVID na tanan. That is why karong kapunon atong katunan pag-ayo nga dili nato ma-apply, ma-exercise, mahimong i-practice ang pulong sa Ginoo sa sayop nga mga pamaagi. So, hinaot na sabta nato ang mensahe karon kagahaponon. Ampo ta? Makagagahom langit no namo nga mahan. Salamat kayo sa mga pulong among nadungog niining atak na sa kahaponon o Dios ang pag-ampo. Ikaw amahan magapanalangin kanamo padayong magatulid sa among mga pagkinabuhi, padayong magbadlong, padayon nga magdasig, padayon nga magtudlo. Pasaylo kaming tanan o Dios nga sa makadaghang panahon ma-misinterpret namo, ma-misunderstood ang imong mga pulong hinungdan nga amo sabding na-aplikar sa sayop nga mga pamaagi. Susiha kanunay ang among mga motibo Ginoo. Og himoa kami nga mainampuon
Muduol kanimo, mangayo kanimo sa mga butang nga makapalipay o makapahimaya kanimo Ginoo. Ayog pasagdi ang imong katawhan. Ayog talikdi ang imong mga anak. Thank you Lord nga ang tanan nga niya o Dios mag-uswag, padayon nga maglambo, padayon nga magkat-on o padayon nga dunay kahibalo diha kanimo Ginoo. Salamat Lord nga ikaw ang pultahan. Diha kanimo kami muduol manuktok. Ikaw ang tag-iya sa tanang butang, that is why diha kami kanimo mangayo. Og ikaw o Dios ang pinaka-priority aning kinabuhi, ikaw ang among ginapangita sa kanunay. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong presensya. Muna among mga pag-ampog, pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen.